mo ni ito ang latest weather update para karong adlawng Martes. Ang northeast monsoon o amihan mo'y padayong nakaapekto sa tumoyng bahin sa northern Luzon, ug ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan mo'y nakaapekto sa southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Ug sa laing bahin wala gyud tay gi-monitor nga low pressure area o bagyo sud og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug karong buwan sa Marso, naatay posibleng 0 or 1 nga gidaganon sa atoang tropical cyclone o bagyo nga posibleng makasud sa atoang Philippine Area of Responsibility. Maungsod sa 24 oras ang tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro. Padayong makasinati og generally fair weather, diin magpakita ato ang haring adlaw ug naagyapon tay mga tsansa sa mga panagsang pagpanag-om, inubanan sa mga posibleng patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan ug kini tungod sa atoang localized thunderstorms ug easterlies. Para sa dugang updates, bisita ato ang official website ug muna ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.